Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausab kanimo. Ang santos nga ebanghelyo sumala ni San Mateo. Imayaon ikaw, O Ginoo. Unya mibiya si Jesus nitong dapita og miadto sa kayutaan duol sa mga syudad sa Tiro og sa Sidon. O sa kababay nga taga Kanaan nga nagpuyo nitong dapita miduol kaniya og mituwaw. Sir, anak ni David, kaloy iintawon ako. Ang akong anak nga babay kiyawaan og nagantos pag-ayo. Apan wala mo tubag si Jesus? Miduol ang iyang mga tinunan kaniya og miingon, papahawa siya kay nagsunod-sunod siya kanato og saba kaayo. Unya mitubag si Jesus, gipadala ako ngadto lamang sa mga nawalang mga karnero sa nasod sa Israel. Apan miduol ang babay og miluhod sa atubangan ni Jesus, Sir, tabangi intawon ako, miingon siya. Si Jesus mitubag, dili maayo nga kuhaon ang kalanon sa mga anak o gipakaon sa mga iro. Ang babay mitubag, tinuod ka na, Sir, apan bisan gani ang mga iro makakaon man sa mga mumho nga mahulog gikan sa lamesa sa agalon. Og si Jesus mitubag kaniya, Inday, pagkadako sa imong pagsalig, matuman ang imong gihangyo. Og niadto dayong gutlua na ayo ang iyang anak. Mga igsuon, ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daigon ikaw, O Kristo. Sa atong unang pagbasa, giisgutan dito nga ang mga Israelita sa diyang hapit na sila muabot o musulod sa yuta nga gisaad, nagpadala og mga espiya, maniid ba? Maniid unsa ang kahimtang sa lugar sa dili pa sila musulod dito. Nya nakita nila nga tabunok kining maong yuta, abunda og mga bunga sa mga prutas o guban pa nga mga tanom. Apan nakita nila nga dagko pod kaayo og tag-as ang mga tao nga namuyo dito, nakahinumdom kamo ni gulayat o ni gulyat, no, gulayat, sige. O dagko nga mga tao, giingon nila nga mga higante. Unya miingon sila, kita mura gita nigapan-apan, mura grasshopper gita, tag-as kaayo sila dito. Unya tungod ni ini, ilang gibakakan ang mga Israelita, ilang giingon nga kining yutaa dili mo hatag og kanang abundang ani, abundang bunga sa to mga pananom. Unya dagko kaayo ang mga tao dito na dili ta makabuntog kanila. So they made a false report, busa na suko ang Ginoo. Nakaron mingon nga buta tong ipasabot nga diha sa maong kahimtang nahadlok sila, nitalaw sila, og sa ilang pagkahadlok og sa ilang pagtalaw naghimo sila og dili maayo nga balita aron mahadlok pod ang mga Israelita. Busa nang hilak silang tanan, nagguol sila, nagtiyabaw sila. Unya mingon ang Ginoo, kanus aman muhunong kining mga tawhana sa pagbagulbol bato kanako kining daotang katawhan. No, nabati ko ang mulo sa mga Israelita. Kumaw na kay tungod kay nakita nila nga dagko kayo ang ilang kontra, ang mga tao nga nagpuyo dito, then ingon sila, we cannot defeat them, but they forget they have God at their side. So, moto nga, tungod sa kakulang sa pagtuo, tungod sa kakulang nila sa pagkahinumdom o sa ilang pagsalig sa Ginoo, nakita nila nga ang ilang kusog dili paigo alang sa ilang mga kontra. Apan kung naabitaw ang Ginoo, if God is at our side, then nothing can obstruct us. If God is our side, God will lead us to triumph. God will lead us to victory. So maupod nga karon bitaw nga panahuna
mao pud ni ang mensahe niya sa ato. Remember, God is our side, is at our side. If God is at our side, there is victory, even if our enemies are unseen, even if our enemies continue to mutate. In fact, karon, just this morning, in the Twitter, sa news sa Twitter, ito na po'y lain nga variant, dili na po Delta, na po'y Lambda. So, bag-o na po na siya. So, gituwayan gitag maayo ani kay ang atong kuang karon ang gikahadlokan nato nga variant kanimang Delta kay kusog mutakod kung kani adto ang Alpha variant makatakod og 4 ka tawo, ang Delta variant ang infected person makatakod og 5 ngadto sa 8 ka tawo. So mao na wa pa gani ta mahuman sa Delta variant na anapoy Lambda. Unya, according sa mga experts, ang Lambda virus nga variant sa COVID is resistant siya sa antibodies nga na-produce tungod sa bakuna. Kay ang vaccine baya, mutabang sa atong immune system, i-exercise niya atong immune system para mo-produce og immune response. And immune response sa atong immune system will produce antibodies to fight the virus, to fight whatever, virus, bacteria, pathogens, whatever. So, ang antibodies man na amoy mo fight, ang mo-produce ana ang atong immune system. Ang ingon sa mga experts, sumala sa news according to this Lambda variant, ang Lambda variant is resistant. So, resistant siya, dili siya mutagad sa antibodies nga gipudos sa bakuna. Hopefully, God will help us how to get rid of all these things. Kay naa pay Delta, naa na poy Lambda. Promo na giingon nato sa atong unang pagbasa nga bisan sa atong nagkadaghan nga problema, bisan sa atong nagkadaghan nga mutations, naghang variants, dili kita malimot nga niya kuyog ka nato ang Ginoo. Una, may unta nga naman po yung taon nga magsige man na silag mutate, magsige man na silag kausab-usab, nga nun may dagang mga variants. So, mala sa studies, kung ako pananglitan kay ang kining COVID god, we go back to the basics para makabantay ta. When I am infected, for example, infected ako karong adlawa, it will not right away make me sick. Remember, na kinahanglan ta og viral load. Kanang viral load ang gidaghanon sa presence of virus in our cells that can make us sick. So, buti pasabot, kung usa ka buok, you will not get sick yet. It will replicate. So, ba, kumarag photocopy ba, magsige na siya multiply, multiply, multiply until it reaches the time of enough viral load nga ang imong body mo feel sick, nga masakit ka. So dili po tipasabot kung karong adlawa na nitapot sa imo ang kaning virus, karong pong adlawa, masakit dayon ka. No, it's not like that. The working of the virus is, kung mutuod siya sa imong body, mo replicate siya. Replicate. Mo duplicate, duplicate, duplicate. Murag photocopy ba? Murag Xerox. Pero, kung doon ay mistake, kinabi ito mag-photocopy ta, bisag usara na ka-page na, daghan photocopy na, doon na maging mali, tayo mali diha. Kanang mali is the so-called the new variant. Unya, kung kaning ta, ako kinay pananglitan na infect ko niya aning variant, nga gitawag o Delta for example, unya, sa iyang pag-replicate sa akong lawas, na ay usa nga nasayop o replicate, na different, lahi sa iyahang kasagaran. Unya, sumala sa mga discovery sa mga experts dito sa Massachusetts, sa Princeton, ang virus arang kadaghan magstay sa ilong.
So they found a lot of virus in the nose. Inighatsing nako, mulagpot na sada sa inyo padong. Og mauna, una kung dunay lain nga variant sa ako, kay dunay mistake sa iyang replication, that variant will also get out from me o will infect. O katong ma-infect atong variant, maot na po to siya ang mukaylap nga to sa lain. Samtang niya paghihapon ang Delta, naan na po ang Lambda. Paingan na sa ang mechanism sa kanang gitawag na to nga how we develop a new variant. Now, kung ingon ni ini, ang mga kaigsuunan, ayaw kalimot. The first reading tells us, bisan unsa kadako ang atong kalaban, anaay Ginoo kuyog nato. Una kung naay Ginoo nga kuyog nato, adunay kalampusan sa atong mga paningkamot. Now, pag-abot nato sa gospel karong adlawa, manlungog nato nga adunay usa ka babay nga taga-Kanaan. So, taga-Kanaan siya, dili siya sakop sa gitawag nato nga people of God or chosen people of God, nga we usually call them Israelites. Nangayo siya og tabang kang Jesus tungod kay miingon siya nga ang iyang anak giyawaan og nag-antos pag-ayo. Apan si Jesus wala mutingog, no? Ang iyang ina wala mutubag si Jesus. Dugay sige sig sangpit wala mutubag si Jesus. Hangtod nga ang iyang mga tinun-an miduol kaniya og miingon nga papahawa aragud na kay arang kasaba sige sunod-sunod nato saba kaayo kay sige man sagsagit nga Lord tabangi lagi ko sir anak ni David kaloy in town ako. She believes that Jesus can do something para sa iyang anak, but Jesus is quiet. So tanaw na to ba nga kita mag-ampo ta kunya when we pray, we want an immediate response from God right at this moment. Mona, human as we are, we want God to act on our behalf, on our request right away. But Jesus is silent. Nakadungog siya, pero He is quiet. Mopod na ang lesson sa ato when we pray, nga kung mag-ampo kita, sometimes may nga kita, nakadungog ba kang Ginoo nato, no? Kung nakadungog pa siya, nga nung iyaman yung ipamultiply na hinuning COVID-19, nga daghan na may hinuong variant ini, nga nung waman tao niya gisipa-sipa ning COVID, kita magtamakan para mamatay na ni tanan, yung tanga, may nga din tanga, naapa ba ka si Lord? Nakadungog ba ka si Lord sa itong mga prayers in our gospel? Si Jesus, nakadungog sa babae, but Jesus intended to keep quiet for a while. So kita pod sa atong dagan karon tanga Jesus hears us, hears our cry. But Jesus intended to keep quiet for a while. Unya ang babae, may nindot po nga ma'am tan-aw ta kay ang babae wala siya muhunong og sunod-sunod kang Jesus hangtod ang mga tinun-an gipul-an. Wala siya muhunong og pangayo kang Jesus. Unya ang tubag ni Jesus, mingon siya nga, gipadala lamang ako ngadto sa mga karnero nga nawala sa nasod sa Israel. Mingon siya, I am only a Messiah for the Jewish people. And sorry, you are not a Jew. You are a Canaanite. So, sorry, I'm not for you. Apan ang babae, miadto siya ng tubangan, miluhod, og miingon, sir, tabangi taon ko. Unya, nagpakiluoy kayo ang babae. Pagpakiluoy niya, miingon si Jesus nga, dili maayo nga kuhaon ang pagkaon sa mga anak, ihatag sa mga iro. It was insult. Kay ang understanding sa mga Jewish people, tungod kay sila ang chosen people of God, kita, we are like dogs. Sorry, you are not chosen. So you are rubbish, you are garbage. You are not part of the chosen people of God. Apan mingon ang kaning babae nga, tinuod man na sir, apan bisan gani ang mga iro sir, makakaon man sa mga mumho nga mahulugikan sa lamisa sa agalon. Og unsay tubag ni Jesus, mingon siya, inday pagkadako sa imong pagsalig. Matuman ang imong gihangyo.
og niadtong gutlua na ayo ang iyang anak. So nindot nga diha ta mamalandong ta dyan dapita. When at times that we think God is so quiet about our request, like the woman, be persistent in our prayers. Continue to pray. Continue to beg God. Continue to ask. Don't be tired of asking God, because dinhi sa kasing-kasing sa Ginoo, ang iyang heart cannot withhold His mercy to those who ask in faith. Kaya while we say that it seems that Jesus is not listening, it seems that Jesus is so quiet, and it seems that He does not care about our prayers, there is something that He wants to happen in us, like this woman. Unsay na-develop sa woman ang iyang kanang persistence in prayer, na-develop sa iya kanang pagligon sa iyang pagsalig nga kining Ginoo nga iyang giduulan, bisan outsider siya, bisan dili siya kuyog o kauban sa katauhan nga pinili sa Dios, apan kining maong Dios mutan-aw kaniya nga adunay dakong kaluoy. Nisalig ang babay, og tungod sa iyang pagsalig, girecognize ni Jesus ang pagsalig sa babay, og dili lang simple recognition, mingon siya, pagkadako sa imong pagsalig, greater than the faith of the Jewish people. Remember, yesterday, mingon siya kang Pedro, pagkagamay sa imong pagtuo, karon sa Osaka, hintil, miingon siya, pagkadako sa imong pagtuo. So the opposite, ang chosen people of God, represented by Peter, giingnan ni Jesus, pagkagamay sa imong pagtuo. Ang Gentile, represented by this Canaanite woman, giingnan ni Jesus, pagkadako sa imong pagsalig. Og because of the great faith the woman has, mingon si Jesus, matuman ang imong gihangyo. So ana ba? Matuman ang imong gihangyo. So let us be patient in our prayers. Let us be persistent in prayer. And with that, we pray with great faith. God will always grant us blessings. Mabito nga hangtod karon, moingon ta, giampingan gid ta sa Ginoo. Hangtod karon, giampingan ta sa Ginoo. Bisan ni adtong wa pay bakuna, giampingan ta sa Ginoo. Hangtod karon nga naanay bakuna, giampingan gihapon ta sa Ginoo. Hangtod karon nga naay Delta variant, giampingan ta sa Ginoo. Hangtod nga naa na poy Lambda variant, giampingan ta sa Ginoo. Pray with great faith. So, when we pray with great faith, there is blessing for us. Una, para malikayan, o malikayan ang kinigitawag na ito nga the transmission kay aron dili mo daghan ang kaso, mao ito nga we faithfully observe sa katong mga giset nga protocols. In fact, kanina nantanaw ko og kanang discussion sa mga doctors nga nagkalain-lain nga mga doctors, nagkalain-lain lugar sa Pilipinas, and they were discussing about this COVID-19 basics. So, usa silang gisgutan, basic yun kaayo kanang pag-atiman sa kaugalingon. Ang atong social distancing, ang ilag yun nga kuan, ang original yun nga declaration sa WHO on even DOH kaniadto, 2 meters distance. But later on, they made it 1 meter. I don't know. They made it 1 meter. So, ang gikuang nila nga 2 meters distance, because at 2 meters distance, that means 6 feet mahigit. Mahigit 6 feet. Kaya ang atong saliva o ang atong aerosols, kaya bitong microscopic nga mugawas inig musulti ko, 1 meter hagyad ko nun na siya taman, then it falls to the ground. Pero kung air condition, it circulates on the air. Pero kung ano ni air continuous,
it falls to the ground. Mao na nga, they recommended 2 meters distance ang social distancing, not just 1 meter. Pero kung nakamasta, kanang nakatabon-tabon ta og atong baba og ilong, okay na rin yan, 1 meter distance. Kung both of us na ay tabon sa atong baba, kunya, katong basic yun kaayog yaskutan, nga kining atong kamot, kinahalang limpyuhan na to sa kanunay, kunya, dili na to kalimtan ang pagtabon kay the only entrance of the so-called virus na COVID, baba, ilong. Baba, ilong. So, dili musod ang virus pinagi sa mga bangag sa atong panit, unlike other viruses, kini nga virus musulod sa baba o ilong. So, bisag mulakaw ta sa kalsada, very basics, ayaw ibubos ang imong mas sa imong suwang. Kay dili muagi ang virus sa suwang, muagi ang virus sa baba o sa ilong. Kay og makahanggab ka og hangin, og makahanggab ka og sa hangin nga naa kintay aerosols din ha, tungod kay sikit-sikit man ta diya sa kalsada usahay, delikado. So muna nga, nga sila, the very basic principle to curb the transmission is our self-care. Self-care yun na to. Nga kanang amping ta, muna gitudloan ta og mas-mas, na sige lang, bisan og usay kapoy iginhawa kung makamas, no? Labi na og paspas ka musulti, una paspas ka mulakaw, hangak baya po, na ka nang hangakon, ayaw pagpahangak-hangak diha, kaya ingon na kagikubid ka. So pagtarong, ayaw pagpahangak-hangak din ha, kaya ingon na kagikubid ka. So muna nga, tarong nga, na ka nang atong basic yun kayo nang remember ang atong face mask, ang atong face shield, kana siya. So nya, social distancing, kung di makaya og 2 meters, sige, pero at least nakatakip tayo. So mao na siya nga, bisan dunay bag-ong nga variant, Delta o Lambda, hinumdumi sa kanunay ang Ginoo, kuyog nato, ang Ginoo, naminaw nato, ang Ginoo, mitanaw, dili sa kanindot sa imong words in prayer, ang gitanaw sa Ginoo, ang kadako sa imong pagtuo.